Gang! Gang! Ano? Saan na? Naiwan ako naabtar na eh. Saan na bro? Baba ka na naon mo, may hinutol. Sa bukid nga pag-ayo na ko ka ng mga daghay ko na ayo ron. Mga guba nga, electric fan, guba nga mga patos. Tanan akong gida nga trabaho, kasis trabaho. Akong gida. Daghan kay kita dayron. Kay daghan kay ayo. 750 niya. Pag-iwan ko na ni mo 150 para duwa upan. Ano ayo maka? Mura pag ikay na kita kwarta ni noon. Kini 600 muha na kini 150 ko ari ay pagbuot na ko ako may kamot sa taon. Lang sige mo kana. Pangayor ko ni nga to ang trabaho. Ikaw nagsige na lang sa gikag pangayo. Pero sa mo kog lingon wagi ka kaayo. Ayo kay nga ni sigalong nako. Ay may ayuhonon. Kini. Dugay na kay ko nagsige nga mga ayuhan nga ni. Dugay na kay ko nagingon ni mga ayuhan ni. Wagi ka kaayo ani. Naabot na kay bisag sa tapita pero kanang imuhang butang wagi ka kaayo. Saan man tao kay gilabay na magina ko na dis basurahan. Kay wala ko kuyo na nagipinang karaana. Mag-utang henerasyon ron. Binatanon ba kanang mga bagong uso ba mo itong palit mo itong ayuhon unsam kay. Ilabay na basura na ginana ko kuyo na sa tao kay. Karaan na kay na. Gang bisag karaan ni kay ganahan gyud ko ani kay nindot ni siya tingog kay karaan ni ang bago ron pati kay tingog. Taon ko kanang mga karaan. Sultihan talang ka. Ilisa na may gani kay ikaw nagkaraan ka. Naong sumusawa nagkaraan na. Huwag ka na ko ilisi. Nagano sa guwapa sa karaan na. Ika na pagkababa. Ano guwapa oh. Naingon na magani kag baril. Mura kag baldis pintal. Wala kay bao nga. Kani ako pagkatambok mo ni dapat kay guwapa. Sa una daot kay ko bati ko naong. Sa una, sa daot pa ka, sultihan talang ka. Muna lami kayo puniton gawin tambok karon mura na mga kaghumba hinon tanaw. Mas nindot na tambok na mura kay sakay og kutson. Sige na pag hikay nito. Sige na ayuhan sa ni. Sa iyuhon ba? Ayuhan eh kay maghikay ko. O ako'y payuhon na di nakaabtan og 20 minutos mayo na na. Sugi na yun. Ano ka na? Lugita na. May bayad ka na una. Bayad ko basta mayo. Ala ko ipalit. Ako na ibayad nimo. Sige, di bantay. Tuo ko mo makayo ani. Sige, ayuhan na. Karaan na magkay ni god. Kay magdigam mo ko. Tarong nga kayo ha. Ako niya. Oh no. Oh my God. Agay birds. Mangulin the birds. Mangulin the birds. Mangulin the birds. Ano birds? Mangulin the birds. Oh, let's watch the birds. Haha, power birds. Uy, salamat. Ayo, salamat. Kusgan birds. Ayo itaon alimbuk ko eh. Kaya nakahuna-huna yun ka na kung ayo. Uy, sus abel ni bubaya. Pati na nakong kapuya. Pagsigig tinindog aning kawas. Nahibaw baka alimukoy. Naputi na nakong kapuya. Tungod kay dugay na baya kong imuhang gidyang. Unya, nagsigi ka pangayo sa lain. Ako, wala ko nibo ayuha pagkasalbahis. Baya nibo itaw pagkatag-iya. Gang!
Aligang tingog na kan. Ay sus, ikaw po Anselma, imbis unta nga tiguang na kaayo ko, ganahan lagi hapon kang musirbisyo ko ninyo. Hala sige, walang limpuhin ako, kaputi na akong hugawa, bulingit na kaayo ko. Oh, pero wagi ka batasan niyo. Ni mong ayuhan ni mo ay? Kanang binatanon? Binatanon nga. Hala sige, walang limpuhin ako, kaputi na akong hugawa, bulingit na kaayo ko. Oh, pero wagi ka batasan niyo pagka tag-iya kay magsige lang hapon ka pangandoy ipaayo ko, nga tiguan na taong kaayo ko. Astilan yun ba yan ni mo, Anselma? Astilan pa ita. Yes. Thank you. Botan na ni Daplin. Inamito ka na ako. Dara, luin taon kayo, di na kalitok. Sign off na. Ano na yan anak kay? Huway na. Huway. Dayong. Dayong. Ang dami ka nga. Oh my God. Yung sigtipak ng uwa na hinuog. Idag ni mo eh. Ito sa mo. Dayong man.